dilingdingan mga ka-farmers. Nagtantanog mga mag-harvest. Ibantayan ang bukot ka-farmers o giking. Paon sa may dalon. Grilyo. O kapred. O bami. Paniod to na to. Labrayan. Panga nga kawayan. Panga request na. Labrayan kami ito. Sama ko kadali lang ha kay. Grabe yung tong banami boss. Araw dagan na gyud. Mo to isunod na to. Nagkadat ko oh. Unya. Nakita niyo guys, ang sudan mo niya pani uto, pani hapon. Banami. Banami. In English is rim. Tagalog. Sa Tagalog. Tropa namin mga ka-farmers oh. Ani na ka paday. Gamay man. Tuloy tagak. Dong, mura magluya ron dong. Tutup. Aku lagi. Der, kumusta na? Okay na? Kursi ko. Kaira. Ito po Sander, parang buntis na. Parang si Palos. Play daddy mo, Migo. Play daddy mo ba? Si Binte ni ka, Migo. 14 pa lang, ang lakas na. Lakas na di umayaw. Matagal, hindi umayaw. Saan ko kuhan na po sa namin? Yahay. Yahay. Hindi mo lagi pang sinulog. Ha? Kailan na yung naglaban? Wala nyo ron, oh. Dali na kayo na ron. Kayod. Kayod nyo ron. Gor, pangunsa na, Gor. Pangunsa na. Kung sa'yo variety, boss? 402. 4-0 to. Oh, 405. Direct sealing. 402. Direct seeding po to mga ka-farmers. 4-0 to. Yung may kalo at saka po ang sinina, yun ang mayari. Hey!
2 hours later. Jalan bos. Bre. Awas yo. Relax yo. Relax. Pull in line. All in line. Ito mga ka-farmers oh. Dance time mga ka-farmers. Huwag na ng baso. Oh, jay. Ano, bildo. Hindi mo ni bildo. Tingnan niyo mga ka-farmers. Kasaminan. Yung ulam namin, bildo. Oh. Boss, unsa boss? Para na, 2 minutes. Kami ni. Bukaon ba mo? Kaon ba kaon? Oh, kakain po muna kami. Ito boss, ng tatang Bert. Okay mga ka-farmers. Pilahan na naman kasi hindi makakyat. Front drive, igamit. Dungan. Loy, hawar na loy. Mulabtek na loy.